Nasi parang sipoy oh. Napon si Puy. Oh. Lagi ka, pre. Ano mo dia? Ito ni katog gwan lubong ba? Nasa mo na yung da? Di, mapaan lagi? Di mga tali. Pati di kana ni. Ano gidaman ni mo, pre, nga bawal man adan og kag minteryo, pre. Pati di kana sinak ko. Bawal lagi la kan sus. Tanong mo gidahan ni bawal man eh. Di lagi na bawal kay kanan ng hatod nga nung nanguli na sila kung bawal pa na. Anta, mayabong. Bawal lagi na, pre. Sus, ginabawalan ka na, pre. Ay, bebe, ngaon to, mate. Oo na. Ay, mo dahil Bahala ka na ba yoy? aslong kay Siya pa mangga. ikaw siya. Bawal la, bay, Kamu na po na yung patuto. Pasalamat kita nga katong namatay. Gibilan tag pagkaon at isig siyang panaw. Nga. Oh. Yung bawal pa ni. Dapay lagi sandali da. Wala na gikuan sa balaod nga bawal ni. Kamu kinuwan yo. Kana ko na ba yoy kung kuan ba kana ko no kana. Dili mo mo to. Parang kayo tinuod, pantos kayo kanang Oh. ano nanguli pa mi sila og bawal bitaw po no. Di mo daw ka. Am ka ta. Kunal pa kay dugo. Wala ka utang iya. Kunal ko. Kana, kunal. Kana pre, kunal yun. Kana. Kunal. Ano ba? Ayo si samba ka mo sa iya. Tiwa lagi kunal yun. Kunal. Kana. Kunal tayo makasakpan ng butasan na. Pagto ning magano Kaya ang ginahan bagito ay na. Sa problema na sa pandakat pa ako'y daro ato pero dito daro. Daro nga Patay ka kap ato. Di ka ko si kap kay. Ngani dito kadako kang kap. Habo eh. Oo nang di ka ko. Ano na kay ba maganga nga nakatap kap. Katilaw magkara siguro pre muning no. Ha? Di oy. Di basi kay tugay mo siya wa ka bagdo. Yan ang Sure golo. da pre. Dako pa yan pre. Ano na kay ba maganga ba nakaka pre di ka. Pasig mo. Ano yung kita na tanaw? Bulubad ka pre ha? Ha? Sa bulubad ka ba? Wa oy. Oh sa wa. Ando kay sa kabagdok be, og kabagdok pa siya. Pasig yan ni kadako ya. Aw. Basin po pero dili po dingan si kadako pre. Ha? Pasin po pre. Ando kay sa kabagdok be nga. Aw, baw lang kami mo pre kay basin ng Dugay ng gusto. siguro kap siguro. Di ka na po mo nanguha, nangawat mo sa kong lumboy, no? Nindot jurong panahon na mga kachikboy kami sila o jud ang sinawng agtang na ba sinawng adlaw sa kainit mga kachikboy. Tanawa mga chikboy oh. Ug diring tapita mga chikboy. Maglakaw-lakaw sa taginagmay mga chikboy kay mangita tag spot mga chikboy nga nay daghang kahoy patay. O di ana mga chikboy nakakita kog kahoy patay mga chikboy ako ni siyang bughaon mga chikboy kay wala maroy kuan panahon na mga chikboy ulan kay lisod kayo pangita og sugnod mga chikboy kung magulan-ulan kay dili jud ka makakaon sa adlaw-adlaw kung wa jud kay sugnod nya nalikyat jud kog pangahoy diri mga chikboy og tan-aw po ni lasang mga chikboy ba basing nay manok ihas ba kay pwede na to tamnan og bomba pero kini mga chikboy ang ako kahoy jud akong tuyo ani patay nga kahoy kay ug mga chikboy murag na ako'y nakita mga chikboy tuway nagsuri-suri nga manok ihas dito tapita duta butang spot dito tapita mga chikboy kanang bomba ba pero wala na ko'y dalang bala mga chikboy pero kini silang kahoy akong siguroon mga chikboy para inag-uli na ako sa balay mga chikboy automatic na makadungag na ko makaluto makakaon pa paitan yung kinabuhis pobre mga chikboy kay dili jud ta kapalit og gasol mga chikboy kay pobre man ta wa am jud tay sakto ras bugas ang ato ang kwarta ug tubig mudipinsa sa lang taning mga sugnod-sugnod mga chikboy para mabuhi lang yun ta kung ari ra po ni makita aning lasang dili na makita sa kapatagan murag ubay-ubay po ning daghana mga chikboy ba kini akong kahoy nga madala ron mao na ni mga chikboy gikan ako sa lasang mga chikboy may uli na ako mga chikboy kay murag gusla na jud kaayo ba kutoy naman akong tiyan para naa na ko itong agon ron okay ra ning pasana ni
sa kabangan jud. Tanaw tas palibot di basing na saging gulang ba. Atong birahan. Yung hapon mga ka-chicks boy. Og nagasimbol ko karog bike mga ka-chicks boy kay ako'y hatag sa akong paumangkon mga ka-chicks boy nga ikatulo mga ka-chicks boy. Kaya nangandoy pa to siya bike mga ka-chicks boy nga bugat ko no. Una mga ka-chicks boy gitagaan na siya og BMX nga gamay mga ka-chicks boy kanang gagmay ligid nya mobo. Nyawa man siya ganahay mga ka-chicks boy kay ang kapuno kaayo gusto ko no niya kanang BMX na bugat ko no mga ka-chicks boy. Magandadaanan ko na siya sa bugat mga ka-chicks boy kay mag-practice ko siya motor mga ka-chicks boy og ako siyang gisimbulan automatic mga ka-chicks boy para ni Jetron Angko Balatiro mga ka-chicks boy kay ako ni siyang tarungon ang brake mga ka-chicks boy para ay naglubag mga ka-chicks boy muungot mga ka-chicks boy ba dili jud siya mo ditso mga ka-chicks boy. Okay ron ta mo ditso mga ka-chicks boy kung ulitaw na ni siya nya nabadamagan siya nga talaga pero bata pa man siya mga ka-chicks boy dili pa man pwede mga ka-chicks boy. Nya ang color ani mga ka-chicks boy pula mga chicks boy o green mga ka-chicks boy. Kay kaning ito mga chicks boy ako lang gikiskisan mga ka-chicks boy kay mura maglain ni tan-awon ning ito mga chicks boy dili bagas bata mga chicks boy ba. Kani mga ka-chicks boy pamuban na ni gamay mga chicks boy para makaabot sa si Sion Angko Balatiro mga ka-chicks boy kay sila mo kunong duha kuno ani kuno ako sa gitarong pagayo ang kuan mga chicks boy break. Pero katong duha na ako kapamangkon mga ka-chicks boy si RB Angko Kusikol o si Nitan Angko Kusikol dili na to makinahanglag bike mga ka-chicks boy kay motor naman to lahat dito mga ka-chicks boy.
Mangimbita ko na direct pali kog tana sa mga video, mga vlog. Ngayon sa mga YouTube channel kay Nebaga Troopers TV. Magpali ko lang kog subscribe.